Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Dennis. 17 anyos. Uli tao og nag-eskwela pa. Nagpuyo sa Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sige na ko leg cramps. Matagabi og sige labad ang akong uo. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang nananghid ko sa akong mama nga mulakaw ko kay doon ako'y group project para sa eskwelahan. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa ka? Doon na may group project ma. Magtumisbay sa akong classmate. Sige, okay na. Kanya unsa magkang orasa mo uli. Mga hapon na tingali ma. Sige ha, pag-amping dong. Ay paggabi ha. O ma, salamat ma. Ato na ko. Ay, salamat. Tama na kita sa itong project. Maog yun. Wala na kita hunahon. Dennis, okay ra ninyo kung dili lang tamo ihatod sa eskina? Oh, okay raw Will. Kami na lang. Bito, salamat, Ruel, ha? Oh, wala pa yan eh. Salamat. Kita lang unya tanin nyo ha, inig Lunes pohon sa eskwelahan. Sige, Ruel. Yato sa may. Grabe, hindi nakasudlunon ilang Ruel. Uy, Mau lagi. Oh, alo. hala. Patay ka nagagiro. Mahatlok na ba siya kong Ay, iro? pagdagan ha. Uy, Ay, pagdagan. Kay bugo ko naman na sila. Basta budagan ka. Kalma lagi siya mong paglakaw. mga isugag, tinanawan na itong iro. Ayaw lang kahadlok. Kay ma-feel ba na nila nga nahadlok ka? Oh, Dennis, naganoon na gid sila. yabag naman yun eh. Kung may gani ko nga dagan ay kusog ha? Dagan yun. May gani ko kusog dagan yun. Huwag ay paglingi. Ha? Straight lang yun sa imong pananaw. Oo. Hindi ha? 1, 2, 3. Dagan! Dagan kusog! Ay, salamat din taon. Ay, nangurot siya akong tuhod. Ay, may gani kay wag na sila mapadayon nagukod na to. Lagi. Wala. Okay ra ka? Oh, Nagtuko lagi ng tiil ni mo. kamayra na eh. Nasa man na? Ang bot. O kung may baw. So kayo nagkasama din eh. Kung makabantay ko, sa diyang nanaganta. Ano? Padugon ko na ni. O ni ahugasan. Ma-okay ra ni. Ay, manghangyo ko din, Hibi. Ha? Mas mayo nga mahugasan dayon na. O masabnan na. Kay wabi kay bawon sa'y nakatunok yun, ana. Nya, saban okay na. O tay. Salamat tay ha nga gipadayon mi nimo sa inyo ha. O nya gipahugas ko nimo sa akong tiil. Away kaso eh. Sa sunod, mag-amping gid mo din niya kay kay iro din niya eh. Maulagi tayo, uy. Wa masagod man mahibaw gud nga nadidaghang iro. Nala sige. Tinggal lagi pangita na mo sa inyo mga gidikanan.
Pero mas maayo gyud ang hanga magpa-inject kag anti-tetanus. Pero mas pagsiguro ba, tingalig tilig taya mo yung nakaigo ni mo anak. Mao lagi tay. Daghan gyud kay salamat tay. Dennis, nagapa-inject na ka? Wow, uy. Okay naman ko. Bison pa, uy. Mas maayo nga ma-inject jud ka aron sigurado. Okay naman tingali ko. Wala bang kumaon sa? Kaki ni mo uy. Maunsa gani ka na. Naunsa man ka. Eh. Ano man nang naong ni mo di man na madrawing? Labad lang kong Ha? Uy, nako'y tambal dito. Kaunsa. Unya, inom atong paracetamol. Sige ma, salamat. Agay. Kasakit. Agay. Dinis, naunsa man ka ni siyagit man ka. ha? Dinis, nga naman ka. Recorded by X Thunder Gaming. First time to nako nga nagka-leg cramps. Nga nakasagit gid ko tungod sa grabing kasakit. Bisag natuog ra ko hinungdan nga nakamata ko. Gimasad sila to ni mama hinungdan nga murag na-relieve gamay ang kasakit. Milabay ang mga pila ka adlaw. Nibalik na sab. Og dili lang kay kausa lang, kundili nagsigi-sige naman. Ugon niya. Unsa, di ka mo eskwela? Dili ma. Sakit kay kong oo. Dinis, naunsa man na. Uy, sige man lang nagsakasakit imong Sige man gugkag pamuwaw. Uy, tarong tuog ba niya di pagyud ka mukaon sa hustong oras. Hala, sige. Ayaw lang sa pagsuot sa klase ron. Pahuway lang una. Salamat ma. Narang notes na to, oh. Absent lagi ka duha ka adlaw. Lagi? Sige maglabad ko lang akong oo. Ala, mao ba? Unya, okay naman ka. Oh, okay naman. Okay. Uy, masam ng burot sa kong may paa. Kakatul na ba? Masam may nakapaak yan eh. Uy, naunsa ng paan ni mo, Dinis? Murag nagnana man na. Maubito ma. Katul naman sa sinugdanan. Noon sa ka ni. Didako man o niya mura mag nainana sa tunga. Uy, gitambalan ba na ni mo? O ma. Gitambalan akong ointment para katul. Pero mura ko may effect. Mura mag migrabe mahinoon eh. Uy. Ayaw kanang tabon eh, ha? Nagbutangi na para matabunan na kay tingalig mo samot. O ma. Hala, naunsa din ang paan ni mo. Ang butoy noon sa ni. Nikalit naman. Uy, Denise. Nagpa-inject ba kag anti-tetanus atong nasamad ka sa tiil? Wa. Ikaw ba? Nga nung man ka magpa-inject, uy? Tingali pa yung side effects na nang imong mga gipamati diya, ha? Unsa? Pila na kabuan ang miagi, sukad nga nasamad ang akong tiil, nga wa ko mahibaho unsa nakasamad. Gi-advisean ko ato nga magpa-inject og anti-tetanus, pero wa ko magpa-inject kay so far okay raman ang akong kipamati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pila na kabuan ang milabay gikan nga nasamad ang akong tiil nga wa ko mahibawo unsa nakasamad. Gusto ba nga
magpa-inject gihapon ko og para anti-tetanus aron sa pagsiguro? Ikaduhang pangutana. Nini lang bag-o, magsigi og sakit ang akong uho. Unya usahay, kalit lang ko nga malipong. Unsa mga dekaning akong gipamati? Ikatulo pangutana. Pila na sad kay gayon nga magligrams ko. Pero kada katog ra masan ako magabi eh. Ganong kada gabi man ang iyang tingtukar. Normal ra ba ni? O doon na ba'y tambal para ligrams? Ikaw pa to katapusan. Na ako'y nabasahan nga moinom daw ko og tonic water. Tinuod ba? Pero sa diyang miuban ko grocery sa akong mama, mahal man di ang tonic water. Okay ra ba kung ordinaryong tubig lang ang akong sigihag inom? Unsa man nga mga vitamins ang akong gikinahanglan? O mo advice ba mo nga kinahanglan ko nga magpa-check up? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dennis. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong bata sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never plan a future with people who don't have future plans. Tinuod og naas kag pangandoy sa kinabuhi ayo pag kuyog-kuyog ani mga tao kontento lang maghit-hit og syabo pangdagdag kunos oras porbida kana magsige lang panampiling kinay manghinaot unay mahuog ikas langit kung ikaw taas kag pangandoy sa kinabuhi ayaw pagiguban na ng mga tawhanang wagay plano silang kaugmaon. So mao na ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw no. So ang atong magtatampo karong adlaw si Dennis, 17 years old single, estudyante taga Minglanilla, Cebu. Minglanilla. Musta na maday si Ma'am Elfie Alpante, si Ricky Largado ba to, Rick? Ward 4, Minglanilla. Daghan kay tag mga suking tigpaminaw sa mga Kanoy family, mayong pagpaminaw. O mga Papas family. Na sa mga naanas Minglanilla na siya nagpuyo, no? So, sabon ako greeting mga taga Suba, Barangay Suba, Tuyan, Love Gintapa, o Gintapan ba ni? Marel Garcia o Madam Sally, Madam Runa, diya sa Karkar Perilos, no? Mga Nabasquez family, si Inday Ludi, si Nelia, si Japet, si Ma'am LB, mayong pagpaminaw, kumusta ang kinabuhi? O mga taga Badyan, Cebu, si Angelito Magno, Fiscal Oscar Capasio, Fiscal Puni Lianto, mga taga Ubay Buhol, mga sumayang, si Floro og si kita to Boy, si Flora o si Boy Sumayang, no? Ug usabon nako great ning pasalamat nato ni Engineer Wilfred Sinay o ni Jasmine Sinay diya sa Gaas, Balamban. Salamat yung kayo ma'am sa inyong pag-abi-abi namo diya sa inyong lugar, no? Among grupo og diha sa Humampas, Datag, Sambuan, Cebu. Mga Karunggay, Bilonggel family, maayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Dines, punto medical. Unang pangutana ni Dines. Pila na kabuan ang nilabay gikan nga nasamad akong tiil nga wala ako mahibaw. Unsay nakasamad? Gusto ba nga mag-inject gapon ko og para anti-tetanus aron sa pagsiguro? Yes, mag-inject ko kag anti-tetanus, ha? Masamad ka, labi nagwa ka kahibaw, tayaon ba to or infected kay kaning tetanus, anong bayan sa yuta, no? Mga taya-taya, mga hugaw, unsa may manifestation sa katao nga masakit og tetanus, magkurug-kurug,
mo na mawadaan gyud sa ginhawa kay di naman mo sud ang hangin sa iyang respiratory passages kay mo constrict man, mo espasa man, no? So nagyo ko'y panday, no? The late issue Alferez, minumdum gyud itong issue kay sinaligan ni kung panday na disgrasya gyud taon si issue sa tetanus. So mao na nga nainumdum ko ato niya, minaot nga naakaroon siya sa maayong pagkabutang dito sa atong langit. So limpyuhan nimo ang samad, injeksyonan og anti-tetanus, kung nagnana na dia mo take kag antibiotic. Ayaw kumpiyansa. Kaduhang pangutana, kini lang bago, sige og sakit ang akong ulo. Unya usahay kalit lang kong malipong. Unsa man kaha di ay ning akong ipamati. Basig nakay problema sa imong blood pressure. Dinis, no, bata pa man kayo, 17 years old. Ako na to, 17 akong edad. Sugot ko guway pinito. Duwa lang basketball. Bata, grabe keta, no? Sakit imong ulo, basin no, daghang klase ning mga masakit sa ulo, maybe nakay migraine or nakay tension headache, no? So tinom lang kag mga analgesic, no? Pwede ka mainom dag mefenamic acid or biogesic or paracetamol, no? Pwede mawala ang sakit sa imong ulo. Kung balikon bata pa ka kayo, no? Di pa kayo kakuyawan og naay mga medical problem nga grabe. No, katulong pangutana, pila man sa pila na kasag kahigayon nga magsigig cram ko pero kada katulog raman pod nako magabi. Anong kagabi raman na mutukar? Normal ba ni? Dili na siya normal nga mag-cram ka. Na gitong restless leg syndrome, basig kulang kag potassium. Doon na ba'y tambal aning leg cramps? Inom kang kaon kang daghang saging. Das minglanilya, daghang saging da. Kaon ka. No, nyay mo nang kakin-kakin. Exercise, di kay sige lang tulog. Massage can help. Then, imo nang i-walking para nga mo circulate ng imong dugo dang dapita. Dili na siya normal nga mag-cramps ka. Kaya mag-cramps, mudula og tennis, mudula og basketball, kay mahudtan kag electrolytes, bilin na potassium. So, kaon na kag daghang basig kulang po ka og salt. So, mao na ang imong buhaton, no? Katulong pangutana, na ako'y nabasahan nga mainom daw ko og tonic water. Tinuod ba? Any water can help, no? Nga ma-rehydrated ka. Pero sa dihang ni inom ni uban ko grocery sa akong mama, mahal man diay nang depende sa to. Ordinaryo ra ko nga tubig. Okay ra ba kung ordinaryo? Okay ra gyud ang ordinaryo nga tubig kay walay dako kayong mataktak sa tong pitaka. Unsa mga vitamins sa akong kinahanglan, you may take kanang mga B-complex, no? Mga dili ko mga brand pero mga B-complex, no? Pwede ra sad og mukaon ka og daghang potassium rich nga mga pagkaon like kining banana, no? Or vitamin C nga pagkaon kining guava, pwede na siya, no? Mo advice ko dapat kong magpa-check up. Pwede ra ka mo ana sa Minglanilla District Hospital, no? Pangitaan niyo si Dr. Oscar Desamparado. Inag-repair ko dok ni Dr. Rene Obra, migo me. Regards din ninyong diha sa tanan diha sa Minglanilla District Hospital. So now takasabot ka sa akong speaker nimo Dines diha sa Minglanilla ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa, including si Nestor ug si Linda Day diha sa Joseph Hardware, no? Maayo pagpaminaw ninyo Nes ug ni Linda. Salamat kayo nga pautangon ko ninyo og mga construction materials every now and then. So gikan na mo Dre sa RMN, thank you very much. Ug hinaot nga dili ko mopulan sa pagpaminaw sa among mga programa ug taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.